pagkatao adunay maayong plano ang Ginoo. Sa imong kinabuhi si Jesus lamang ang bugtong pahandi. Pagbantay sa tanang panahon kay ang pagsulay ikaw gustong pukana. Apan ayaw kabalaka, ang pulong sa Dios hinuon ang kuna. Himoa siyang bahandi kay ang Dios muhatag kanimo kinabuhi. Ang kasulatan nagingon, ang tao mabuhi dili sa panlamang kundi sa matag pulong usab nga isulti sa Dios. Nahimugso kining atong tulumanon, ang pulong mo kinabuhi ko. Ang pulong mo kinabuhi ko maghatod nganha kaninyong mga mensahe sa kaluwasan, kabaguhan, kadaugan nga gikutlo sa balaang kasulatan. Tanan butang may katapusan. Mayong gabi, mayong pagpaminaw. Welcome na usab sa itong programa, ang pulong mo kinabuhi ko. Dalaygon ang Dios nga paday naghatag kanato kadaugan ug paday nagpanalangin sa matag usa. Padayon ang Dios nga nagdasig nagligo ug nagtudlo aron kita makapabilin diha sa iyang mga saan. Sa ato karon nga panag-uban ato ning ablihan sugdan sa mga pagday, nagpasalamat sa pagkamaayo sa atong buhi nga Dios. Naghatag kanato kadaugan sa tibok adlaw sa atong pagkinabuhi diha lamang kani magampo ta. Amahan namo nga Dios sa magkagagahom niya kami o Dios nagkahiusa sa pagpasalamat kanimo. Niya nasab kami o amahan sa pagdaig kanimo, sa paghatag nimo kadaugan, sa walay hunong nimo pag-atiman po protection, pagdasig paggiya, paghatag kalipay kalinaw sa matag Pinoy anan nga nibisalig kanimo. Salamat amahan sa imong tubag sa among mga hangyo o paghatag nimo kaayuhan sa among gipangayo sa among mga kaigsuonan, sa imong pagpakaon, pagbisti, pagpainom kanila, sa imong pagproteksyon sa tanan nga ilang gikinahanglan imong kanunay gipasinati o God. Salamat amahan bisan pa sa among panag-uban karon. Amon usab ka nga pasalamatan sa imong pagpakigsulti ka namo. Pakigsultihi kami sa mga pulong nga gikinahanglan ng mga sabta. Pakigsultihi kami sa mga mensahe nga gikinahanglan namo maangkon o Dios, maikinabuhi samtang kami nagpaabot sa imong kaman. Amo kang daygon pasalamatan. We declare blessing sa matagusa. In Jesus' name, amen. Oh, amen. Mayong gabi, mayong pakiguban. Welcome sa atong programang ang pulong mo kinabuhi ko. Mayong gabi, mayong pagiguban sa tanan atong mga kigsuonan nga nagasunod sa atong programa ug sa atong mga kigsuonan nga paday nagpaminaw sa ato ang paghisgot sa pulong sa Dios, ilabi na sa ato mga listeners, mga sumusunod sa ato ang programa pinaagi sa atong FM Station 101.3 nga nanuka diri sa Sitio Kalugtugan, Barangay Sardinia, sakop sa lungsod sa Malabuyo. Mayong gabi, mayong pagpaminaw sa atong mga kigsuonan nga padayon nga giatiman sa Dios, padayon nga giubanan o giamuma sa Ginoo. Ikaw ug ako gihigugma sa Ginoo. Ikaw ug ako mga kigsuonan giatiman sa Dios. Og dili gid siya mo pakya sa iyang mga sahad, mga pulong nga iyang gibilin kanatong tanan ato gayong masinatian kung kini atong buhaton. Mayong gabi, may pagiguban sa tanan mga kigsuonan nga naghatod na diri og mga mensahe diri sa atong panag-uban. Og labi na gyud sa mga nag-share sa atong programa ngadto sa inyong mga kailag-higala mayong gabi. I declare blessing sa tanan nga matinud-anon, dili gid papakyas sa sumala sa mga pulong sa atong Dios. Mayong gabi ni Leticia o ni Maylene. Mayong gabi ni Donna Doquiado Tabuada. Mayong gabi Shirley May Flaviner. Mayong gabi si Bual Mitch. Mayong gabi Bual. Watching from Kuwait. Good morning. Good evening, no? Good evening. Mayong gabi, mayong pagiguban ni Leticia Mundihar, dalaygon ang buhi nga Dios. Mayong gabi, pastor og sa tanan nagtan-aw sa imong live karon. God bless sa tanan. Si Jocelyn Canido Redobla,
Maayong gabi Pastor, salamat sa pulong sa Ginoo nga atong mabatian karon. Salamat sa grasya sa Ginoo. Watsing po from Burawin, Liti. Maayong gabi sa itong mga kigsunan dias Burawin. Maayong pagpaniapon usab sa itong mga kigsunan. Chorilmi, matod pa, bless evening Kuya Nako, kalmado lang ka. Bye. O kay Nanay Gingging Simpron, salamat o God bless. Salamat kayo no sa ang Dios paday magpanalay. Kalipay man gyud to mga lipay gyud pud ko mga kaigsonan na kanunay ang pagdinasigay o pagpangumustahay sumala sa gigasig sa Ginoo tanan niya mga katawo. Maayong gabi, may paghiminaw ni Maria Presente. Maayong gabi, Pastor sa tanan, makig-uban aning tulumanon. Hinaot nga ang tanan, maayong kahimtang uban sa tabang sa Ginoo. Amen. Si Shirley Naro Tumaudos, good evening Pastor Gideon Candelario og sa tanan. Request awit Sinyas ikan ni Shirley Labiner kay Sinyas ato kuno ning pangitaon diri kung unsa ning awit nga Sinyas. Ato tagaan og pagtagad diri sa ato nga programa ang pulong mo kinabuhi. Mayong pagiguban ni Gina Abasula Ayuban. Good evening Pastor Wansing from Hindang Liti. Si Dante de la Torre, good evening di ay Pastor. Naapod ko na minaw sa pulong mo kinabuhi ko og sa mga mensahe gikan sa Ginoo. Watching here in Dayhag Fall, Bulhoon. Anay Falls diha. Dayhag. Kumusta mo diha Brother Dante diha sa Bulhoon? Duol-duol ra gyud. Mayong gabi may pagiguban ni Rosmi Aninion, watching from Banilad, Cebu. Mayong pagiguban ni Shirley Naro Tumaudos, matupasalamat sa Ginoo kadasig sa pag-join sa live Pastor, makapaminaw sa pulong sa atong buhi nga Dias. Si Mariam Costinar, mayong gabi Pastor from New Corilla, Davao del Norte. Salamat sa pagbasa. Salamat kay sa inyong pakiguban o pag-share sa atong nga programa o panalanginan tas Ginoo o ubanan o proteksyonan mo sa Ginoo. Mayong gabi ni Gaw Gaw, may gabi ni mo og diha Gaw. Mayong gabi ni Sherlyn Patricio og ang Dios maayo sa tanang panahon gikan ni Sister Shirley. Ni Marian Costinar, salamat makapaminaw na pod mi sa pulong sa Ginoo. Mayong gabi may pagpaminaw sa tanan no og alang sa mga nagapaminaw og nagasunod sa ato ang FM session. Pwede ra gyud mo mohatod og mga mensahe diri sa atong panaguban pinaagi sa atong live Facebook. I-search lang sa inyong Facebook account ang pulong mo kinabuhi ko unya makahatod na mo mga mensahe diri sa atong panaguban og ato nang matagan. Mayong gabi may pagpaminaw ni Amalia de la Piña. Maayong gabi Pastor, maayong gabi si Jennifer Flores, maayong pagpaminaw. Og naamoy ako ding gihangyo no ang matag usa kung doon namoy mga testimony. Pwede ra gyud kaayo nga ako gyung gi-welcome ang inyong mga testimony dili lang sa pag sulat ninyo diri sa ato ang programa kundi kontak ako ugma o kaha pwede kang mag-chat karon kung mo pa ambit kas imuhang testimony diri sa tong nga programa madunggan ka sa tibok kalibutan pinaagi sa tong nga programa madunggan ka sa nagkalain-lain nga mga FM station unya usan ni ka mga makaingon ko nga dako kay ni siyang opportunity nga ang imuhang nasinatian sa imong pagpangalagan sa Dios makapadasig sa atong nga kaigsunan sa adihang sa ilang pagpangalagad sa Ginoo. Ang imuhang pagpaambit niini sa imuhang mga nasinatian, mga testimony, dako kay na siya og
ikaabag o ikadasig sa ato mga kaigsunan diha sa pagpangalagad sa Ginoo. Ang buhaton ninyo kung naamoy mga testimony, ayaw gyud na idalo, ayaw na itagui, ayaw og kahadlok sa pag-share ni ana, ka-bless ka sa Ginoo. Ang imong buhaton imo kong i-chat on ya after sa ato nga programa ug ato nang i-set up ugma sa buntag. Ang inyong gamiton mao ni pwede kang magmonitor sa imuhang pwede kang mogamit og duha ka cellphone. Ang usa nga cellphone imuhang itawag sa akong messenger, tawag ka sa akong messenger unya akong i-connect na dire sa ato ang programa ug madunggan na ka dire sa ato ang programa ang pulong mo kinabuhi ko through messenger. Pwede ra pod kaayo gamit ang cellphone alang sa mga kanang ato ang mga kaigsunan nga wala mo'y kana bitawng wala mo'y touchscreen kumbaga na ato mga kaigsunan nga namatod pa dili mo ko katigo mo gamit og touchscreen pastor keypad ra ni ako pwede ko nimong tawagan kung andam og andam na ka nga imong i-share imong ipaambit ang gihimo sa Dios sa imong kinabuhi sa imong pagpangalagad sa Ginoo. Pwede ra gyud nga imo kong i-text unya pwede ko nimong i-text unya after sa atong programa ni atong istoryaan ang imuhang i-share nga nasinatian sa imong pagpangalagad sa Ginoo o maunay gikinahanglan sad sa imuhang sa ato ang mga kaigsunan ilabi na gyud sa ato ang kanang mga kaigsuonan nga naginahanglan og pagdasig diha sa pagpadayon sa pagpangalagad sa Ginoo. Ayon na ihikaw ka-bless ka sa pagbuhat nimo ni ana. Mayong gabi may pagkiguban ni Estalita Ansilig. Maayong gabi si Kokoy Alcasin. Maayong gabi pastor. Dalaygon na usab ang atong buhi nga Dios ning matahom nga kagabion matsing from Davao City. God bless sa tanang anak sa atong Ginoo. Mayong gabi may pagpaminaw ang Dios magpadayon sa pagpanalangin. Mayong gabi ni Mary Jean Sabala. Mayong gabi pastor dalaygon ang Dios sa iyang pagkamaayo. Good evening pastor, request song kalipay sa akong kasing-kasing. Sige ato ning tagaan og pagtagad kalipay sa akong kasing-kasing. Ani nga taga og pagtagad human ining awit makalangit nga sinyas. Sa Diyos akong sundon, dili pikadalion, kay basin mabulya sa tapuhon. Ministrihan sa taon, panyanatan ang luha, ang kulanta dili maguna. Ministrihan sa taon, panyanatan duha, ang kulanta dili maguna. Mayong gabi may pagiguban ni GPC Santiago. Good evening pastor request. Okay. Mao na ni akong ibasa no si Virginia Balista. Mayong gabi pastor og sa tanang naminaw from Malitbog Liti request song matinudanon. Awit makalangit kalipay sa kasing-kasing. Direla sa itong programa ang pulong mo kinabuhi ko. Ito ang pangitaan o nindot nga kuano kanang nindot nga pag-record. Ako sa nga tagaan kung naaba dinhi. Sige, kalipay sa ako kasing-kasing. No, nindot sad ni ato ang tagaan niya sunod matinud-anon mo ni ato ang tagaan og pagtagad diri sa ato nga panag-uban. Okay, ato nga pasud ang ato ang gi-request diri kalipay sa akong kasing-kasing. Kalipay kay naluwas ako, si Jesus nagaandam, tuloy-an sa langit, ang akong kasing-kasing nagakalipay. Usahay mabatita, kakapoy o kalaay, tanga yung tanon, puno sa kabulay, ang pagpadayon lamang, padayon igsuon.
Mayong gabi, mayong pagpaminaw ni isa paywa na ko mabasa diri. Si Kukoy Alcasin, mayong gabi pastor. O dalaygon na usab ang atong buhi nga Dios from Davao City. Bless sa tanang anak sa atong Ginoo. Cyril, maayong gabi og ni GL Lanyuhan Garces, maayong gabi pastor. Dalaygon ang Dios watching kauban sa akong bana og anak pastor. Salamat kaayo sa inyong pakiguban. Dios magpanalangin. Maayong gabi ni Bern Bintong. Maayong gabi Bern. Maayong pakiguban. Bantong de ay Bantong. Jitter Saginsa, maayong gabi. Rosmi Aninion, pastor, maayong gabi. Watching from Banilag City. Maayong pakiguban ni Dante De La Torre. Good evening di ay pastor, na apod ko ng minaw. Okay, mauna ni akong nabasa di ay no, ang uban. Hangtod makita ko siya dayon. Ang kasing-kasing ko. Matod pa diri mga kigsunan, Shirley Naro. Matod pa pwede video. Tapos sin sa imuha. Interviewon man tikaw. Mag tubag-tubag da. Dili na ko mapasod ang video kanang actual gyud. Nindot man gud ang actual. Nindot gyud siya nga kanang actual. So pwede ra gyud ko nimong tawagan oras sa ato ang live ugma sa buntag. Utaha og mas gabi kung dili kaya i-set up nato ng buntag. So sa mga kaigsuonan nato nga dunay mga nasinatian nga maoy nakapadasig nakapaligod sa pagpangalagad ayaw na ihikaw. Ipaambit og ipabati diri sa ato nga programa. Kay mao na gikinahanglan sa ato mga kaigsuonan aron makapadayon usab sila. Ayaw itagog, ayaw ihikaw, ayaw gidalo. Kaya ang imong nasinatian mausab ang gusto nga masinatian sa atong mga kaigsuonan. Mayong gabi mapagiguban ni Mary Jane. Mayong gabi pastor, dalaygon ang Dios sa iyang pagkamay. Isa nang kasakit ka na kumusulay sa kinabuhi ko. Ang ako tangi i-share mga kaigsunan, paambit karon mahitungod sa kanang joyful and solemn anong na ay mga tao nga ay mga simbahan nga dili mo joyful, dili sa mo napoy solemn ra gyud ila ha. Sa diha nga namalandong ko mga kaigsunan dunay nangutana po diri nga mahitungod sa kanang tentasyon ba. Unsa gyoy mga pamaagi aron matabangan aron dili gid matintal nya maghiskot karon mga kaigsunan sa mga pwedeng makapadala makapatintal sa tao. Mayong gabi, mayong pagiguban. Good evening ni ato ning hinahinayon diri pag tagad no. Sa gitna ng pagsubok ako ay sasamba. Si Mariam, ayong gabi pastor from you. Okay, ako naman yung nabasa ang uban. Ang uban mo iwa pa. Sige, kung hinahinayan diri og pangita ang wapan ako mabasa. Si Jingchir Tordelio, mayong gabi pastor. Uban sa imong pamilya, uban sa tanan namin watching from El Salvador City. Mayong gabi ni Virginia Balista, mayong gabi pastor sa tanan namin now from Malitbog Leyte. Request og matinud-anon. Ako na puning nabasa. Ready na diri ang awit matinud-anon. Okay, akong basahon ang nasunahan. Murag na apa ba? Wala na. Kamay sa Panginoon, iwagay-way ang kamay sa Panginoon. Oh Jesus, purihin ka. Ako'y nasasabik, ako'y nagagalak sa pagpuri sa ating Panginoon. Ako'y nasasabik, ako'y nagagalak sa pagpuri sa ating Panginoon. Sinong nagsasabing dakila ka? Dakila ka. Okay, di ay mga bagong misut nga mga message. Darwin na Bayawan, maayong gabi pastor, salamat nakaabot pa ko sa imong live bag-ora nakaabot gikan sa trabaho gikan diri sa Pulumulok, South Cotabato.
Mayong gabi, matut panindot gyud kaayo ang mga old song, pastor. Mga kanta na pag-upatan ng lagad. Kanang mga old songs, nindot kayo. Atong mga kantang pambata gani sa unang panahon. Kayaan ang awit nga langit ng gasidlak-sidlak, dagan sa lumba. Mayong gabi, may pagpaminaw ni Donya Dakyado maubitaw pastor, Solim Church. Manganta man pero walay sayaw-sayaw. Ito ay ng tagaan o pagtagaan sa atong panag-uban diri sa atong programa. Si Janry Hobia Francisco, good evening pastor. Gideon watching from San Miguel Police Station, Bohol. Mayong gabi ini mo diha sir, John Ring. O sa imo mga kauban diha nga nag-duty diha sa Mount Station. Ang Dios paday magapanalangin, o paday magaproteksyon o magapangulo sa inyong buluhaton. O gampingan mo sa Ginoo nga dili mo nulayo sa iyang mga saad. O pangumusta ko sa imong mga kauban diha, mga kapulisan. Kinahanglan ato asilang dadong sa mga pag-ampo tungod kay maugyoy usas mga ikinahanglan pod sa ato mga kapulisan labi na gyud sa ilang trabaho. Mayong gabi, mayong pagpaminaw sa ato mga kaigsuonan nga mga kapulisan, dili lang diha sa San Miguel Police Station, Bohol, kundi sa tanang mga police station na nagsunod sa ito nga programa ay Club Blast. Mayo nga pagiguban ni Mary Jean Jory Sabala. Matud pa, malipayon atong kasing-kasing pastor maminaw sa mga pulong pastor. O niya, labi na gid sa in spite no sa mga pangitabo sa Pilipinas, ilabi na gid sa tong gobyerno o sa katalagman. Murag kung naa may mga katalagman, mga kaigsuonan, grabe ang katalagman diha sa atong paggobyerno. Kay dili kinaiyahan kung dili pinuyoan. Mayong gabi, may pagpaminaw ni Pastor Carmen Mahilong Bantigi o ni Jerry Atas. Maayong gabi, may pagpaminaw o matud pa maayong gabi pastor unsay timailhan nga gitawag ka sa Ginoo. Kanang nakadungog kagwali nga diin gidasig ka nga modawat og mutuog kaniya. Mao na nay pinakadakong ilhanan nga gitawag ka sa Ginoo. Pero dili ka nang gitawag, gipili. Mayong gabi ni Agustin Sumaoy, bi pastor unsay tawag ani nila ang klase nga tao nga ilahang Ginoo si Jose Rizal daw. Dili si Jesus. Mga Rizalian. Dugay naman kay na nga kuan sa grupo. Kanang mga Rizalian. Tawag ana Rizalian. Ang ilahang ipakadiyos si Rizal. Okay, awit makalangit ato tagano pagtagad diri sa ato nga programa matinod-anon. Patantig yun mga kaigsunan nga sa atong pagpangalagan matinod-anon ta. Kay si David miingon diha sa Salmo 18:25, matud pa sa iyang prayer o Ginoo matinod-anon kani adtong matinod-anon kanimo. Ug maayo kani adtong hingpit. Mahinungdan ang krusada sa atong Ginoong Kristo diha sa Mateo kapitulo 5:48 pag mahingpit ka mo kay inyong amahan to as langit hingpit. Potandig yun mga kaigsunan na sa pagpangalagad matinod-anon ta, magsugod na sa tong kaugalingon ug diha sa tong pamilya. Ang asawa matinod-anon sa bana, ang bana matinod-anon sa asawa. Sa may mga kapakyasan kaniadto ayaw na pod usba. Inahanglan matinod-anon ang ginikanan sa pag-atiman sa ilang mga anak ug ang mga anak matinod-anon nga mo tahod sa ilang ginikanan o sa ilang pagbuhat niini dunay saad ang Dios. Mayong gabi may paghiminaw ni Lito Alsola. Good evening pastor. Ari syudad nangita ko gi trabaho big shop. Si Lito Alsola nangita og syudad, nangita og trabaho di syudad. Mayong gabi, mayong pagpamina ni Leonardo Lumagbas. Mayong gabi, pastor uban sa imong pamilya. Dalaygon ang Dios watching from Cavite. Request ko awit sa gugma.
Ako lang pangitaon diri ang imong request awit sa gugma. Ako rin nga tagaan o pagtagad niya naman namon lang nato kay itong oras alas 6:44 na sa kagabi. Mayong gabi matinud-anon what's saying from Piapi Lumagiti. Mayong gabi mapagiguban nimo diha Brother Renel. Mayong gabi ni John Real Carpintero. Mayong gabi pastor makapaminaw na sa ani pagkaon sa kalag. Mayong gabi ni Buwal Mitch Buhol Kuwait. Mayong gabi ninyo diha Buwal. Jason Pakulanang koy may maayong gabi pastor ug sa tibok mo nga pamilya dalaygon ang Dios sa imong kinabuhi. Request kog awit makalangit dili ka bayran. Shout out ko pastor sa sitio Bugho Sulungod Lalaberta Negros Oriental nga naghikay para sa Thanksgiving ugma. Pagkanindutan no. Ay happy anniversary o Thanksgiving no. O niya salamat kay sa Ginoo sa ihang pag-atiman diha sa atong mga kaigsuonan sa Bugho. Mayong pagpaminaw ni Joy Susaldo. Mayong gabi pa sa shout out from si Bantang Talisay ni Samis Oriental. Og mayong gabi mayong pagpaminaw ni Pastor Junrel Kitudlas. Good evening Pastor, live na kadiri sa Shine FM Alcantara. May gabi sa tanang mga listener sa Shine FM 101.3 nga nanood diha sa Alcantara. Pinaagi ni Pastor Junrel Kitudlas ug sa tanang mga sakop sa diha sa assembly no, sa simbahan diha sa Alcantara. Mayong gabi ni Rini Dumungho, mayong pagpaminaw, mayong gabi pastor dalaygon ang buhing Dios watching Leluan Cebu. Mayong gabi ni Jonalisa Castrudis Herasamio. Hello pastor, good evening. Diha sa Pilipinas watching from Riyadh, Saudi Arabia. Shout out ko sa akong pamilya diha sa Cebu, Pinamungahan Herasamio family. Gabi may pagiguban umusta mo diha sa gawas sa nasod. Okay, ato na nga tagaan og pagtagad mga kaigsunan o katong mga nag-request dili ka bayran o niya giandam pod nga awit makalangit nga awit sa gugma. Ato rin nga tagaan og pagtagad niya ako sa ning andamon ning awit nga dili ka bayran para diretso-diretso na kung naapay oras human sa ato ang paghisgot sa gihangyo o gipangayo nga atong igsuon diri no. Mayong gabi di ano ni ako saning basahog kadali si Joan at Antipuesto. Mayong gabi from Salog og Cyril Gara. Mayong gabi pastor ni tan-aw mi sa imong live karon from Toledo, Cebu City. Si Marlene, maayong gabi Pastor Gideon uban sa imong pamilya ug sa tanang nagsunod sa programa. Si Ricky Rakasa, salamat kay makapaminaw na punta sa pulong sa Ginoo. Akong kauban si Pastor Artemio Pakli. Pastor, maayong gabi Pastor, maayong gabi, maayong gabi. Maayong gabi ini mo diha Pastor Pakli. Og ni Pastor Cecilia. Kumusta mo diha sa Mandawi? Salamat kayo sa imong pagtumbaya. No, ug maayong gabi may papaminaw ni Juina Ocolam Ponce, Risa Mandrano, Silvano Mabalatan, Philly Impes, Bernadita Rijas. Maayong gabi, maayong pagpaminaw. Dalaygon ang buhi nga Dios. Salamat sa Dios nag-provide ka natong tanan, no? Si Esther Anali, maayong gabi pastor ug sa tanang viewers listeners, ang Ginoo magpanalangin natong tanan. God bless and protect you always with your whole family. Maayong gabi ni Sister Jennifer Kabasag Cabrera og Anisa Mana. Maayong gabi pastor ug sa tibok mong pamilya watching from Dubai. Okay, ang ato rong hisgutan mga kaigsunan usa ni sa mga importante kayo natong tutukan mahitungod ni sa mga pamaagi aron dili madala sa mga tentasyon. Ang tentasyon mga kaigsunan kana bitawng walay pili. Mababae, malalaki, ang tanan tintalon. Makasinati gyud ang tao og tentasyon. Diha sa samtang nag-alagad kasama sa atong Ginoong Hesukristo
nga nakasinati nga siya gitintal ni Satanas nga pag agni iyang gipatanaw si Jesus sa kanindot sa syudad. Iyon siya nga tanawa ning syudad, ako nang ihatag nimo, simbahan lang ko. Nayaday kondisyon si Satanas. Atong tanawon mga kaigsunan ang mga kanabitang posibilidad nga mo'y motintal sa tao samtang nag-alagad siya sa Ginoo. Unya, ang matag tentasyon kung magpaadala ka, doon na ginisay resulta. Sa to, sumala sa gihisgutan nato kaganinang buntag diha sa sulat sa Biblia sa Santiago nga moabot ang tentasyon kung ang tao hayluo na og danihon sa dautan niyang hunahuna. Og sa dihang manam ko na ang sala og kining sala manam ko na magdala ni siya kamatayon. Ang mga pamaagi mo'y ato rong hisgutan aron dili gayod matintal ang tao nga nag-alagad og Dios, malalaki o babae. So ato ni siyang hisgutan ang mga tentasyon sa kinabuhi sa tao samtang nag-alagad siya sa Ginoo. Pwede nga ang tao tintalon sa lalaki or babae. Ang lalaki tintalon sa iyang isig kalalaki. O ang babae tintalon, pwede siyang tintalon sa iyang isig kababae. Pwede sad nga tintalon ang lalaki sa babae o ang babae tintalon sa lalaki. Dili lang kay ang babae o lalaki ang makatintal sa taong nag-alagad sa Dios. Pwede sad nga matintal ang tao sa kwarta. Matintal ang tao mga kigsunan sa sugal. Matintal ang tao mga kigsunan sa bisyo sama sa kanang ilimnon. Kanang tanan mga kaigsunan makadaot na sa kinabuhi sa tao. Murisulta gyud na siya og kagubot, murisulta gyud na og kasamok, og magdala na nimo problema sa imong kinabuhi. Tanan nga mga kanang gigamit nga instrumento aron kana bitang madala ang tao palayo sa Ginoo, makadaot gyud na sama anang lalaki, babae nga mo'y gamiton sa pagtintal sa tao o sa babaeng nag-alagad sa Ginoo. Ang tao nga madala ni ana makasinati gyud kasamok, kaguliyang, kalisod, problema. Gani doon na pa'y uban diha nga makasinatig kasakit, balatian o guban pa. Nya usa sa mga lisod kayo nga madawat sa tao, sa panahon nga magtinarong na, saka na ang resulta sa iyang gibuhat. Maunay usa sa mga kanabitang lisod nga kahimtang sa tao. Mao hinungdan nga ikaw ug ako, kinahanglan gyud nga dili magpadala ni ining maong tentasyon. So ato usang hisgutan mga kaigsunan, ang mga tao nga naa sa balaang kasulatan nga diin na dala sa mga tentasyon. Kung unsa po'y ilang nasinatian sa diha nga nagpadala sila sa maong tentasyon. Atong tagaan og pagtagad mga kaigsunan, una si David. Ato ang hisgutan mga kaigsunan si David. Si David, kung imong basahon diha sa libro sa ako sa ning hian ay ning okay, ako sa ning ihan ay dire. Sige. Ako asang gihan ay ang mga awit mga kaigsunan kay mo aksyon pug saba dire sa akong monitor. Ara isira kay kuan. Atong tagaan og pagtagad ang sitwasyon ni David. Si David mga kaigsunan, natintal gyud siya sa babae
nga si Batsiba. Kini atong mabasa diha sa Samuel, diha sa ikaduhang sulat o ikaduhang libro sa Samuel, versikulo 11. Imong makita diha nga si David, mga kaigsunan, nadalag yod sa kanang madanihon nga lawas ni Batsiba. Ang sugilanon nga nung nadala si David tungod kay diha sa iyang balkonahe, nagpasupaso ni siya. O niya sa diha nga nagpasupaso siya, matod pa diri sa bersikulo 2, usa ka hapon ni ana tapos mubangon si David sa iyang higdaanan, mipasupaso siya sa atop sa iyang balay. Murag rooftop ni siya ang ilang balay. Actually kanang balay manggod sa mga Israel, kung antong tan-awon ang ilahang mga building dito, kasagaran ang ilahang building dili ka kitag mga sin, dili preha diri nga kugon, asin naman kana mga sin ba. Lahi ang ilang balay. Murag gitawag diri sa tuwa rooftop, kanang pwede bang malakaw-lakawan, halay-halayan, o kaha pwede ang uban taurag basketbolan. So kung imong i-search na ang mga Pinoyanan dito sa Israel, lahi gyud sila og porma po diri sa ato ang mga balay. Mga naagid sila mura sa tuwa pa rooftop. Nabatas na sa usa ka hapon ni ana kini si David, mga kaigsunan, ning pahuway gini siya. Kay hapon man. Unya nimbangon siya gikan sa higdanan, niya pasupaso siya. Sa dihang nagpasupaso siya, atol man pud nga naligo ni Batsiba. Matud dinhi nakita niya ang usa ka babae nga gwapa kayo nga naligo. Og nagpakisusi si David mahitungod sa babae. May miingon kaniya, dili ba si Batsiba man kana ang anak ni Eliam, asawa ni Urias nga Hitihanon. Unya na-attract gyud si David. Gikan siya nga nahigda-higda dito sa iyahang higdaanan. Unya ningbangon siya, paso-paso siya, relax siya. Siguro kung nimbakon si David, nagampo to siya, nag-awit to siya, maproteksyonan to si David. Pero kay ni paso-paso man siya, mga kaigsunan, nakita niya ang babae nga perting gwapahan naligo. Naibog siya. Unya unsay ang gibuhat, mga kaigsunan, kung imo nang hutdon pagbasa, nakighilawas si David. Unya nagsabak pagyud si Batsiba. Gawas pagyud ni ana, gipapatay pagyud ni David ang bane ni Batsiba para asawa ni David si Batsiba. Ang nahitabo, mga kaigsunan, gisilutan si David, dili na ingon nga disiplina. Ang iyang gibuhat doon nagyo resulta. Niabot ang silot sa iyang pamilya. Ang iyang pamilya namatayan, mismo ang anak niya namatay. O niya gawas pa niya na kung imo pag yung sundon ang nahitabo sa pamilya ni David, nagkagubot gyud sa unahan. O niya kung imong lantawon, mga kaigsunan, dunay kamatay na ang nahitabo sa Pinoy-ana ni David. O imong makitaan nga ni ani gyud og kasakit, kaguol, problema si David. Niadtong hinumduman, mga kaigsunan, ang kaibog sa unod usa ni siya katrap nga kung dili nimo mabantayan, mga kaigsunan, madala ka ani, magdala ni siya nimo problema. Magdala nimo og problema sa imong nahuna, sa imong kasing-kasing. Unya butang nga lisod kayo nimong ibalanse. Kay dili man kay ikaw ra ang magkaproblema, pati imong pamilya. May posibilidad gani imuhang trabaho maapektuhan pa. Unya, kung imong tan-awon, mga kaigsuonan, ang hinungdan ra gyud kining kaibog, kanang kaulag, nga human sa buhaton nimo na magmahay.
Naadayon ang pagmahay, kabalog yun ta nga kon magpadala ta ana magkaproblema gyud. Mao na nga sa atong panag-uban karon ato ning istoryahan sa unahan kung unsa may makatabang nato aron malayo ta sa tentasyon. Aron dili gyud ta matintal. Mao ni atong istoryahan mga kaigsuonan. So dili lang si David mga igsuon sa ako nang gikaingon kaganinang buntag o sa nasundan nga mga live, dili lang si David ang kana bitawng natintal sa babae. Usa ni ana ang pinili gyud sa Dios kini si Samson. Imong mabasa diha sa maghukom o hukom nga imong makit-an diha mga kaigsuonan nga murag asa ni mabasa sa hukom ang si Samson. Maghukom, naas maghukom. Imong makit-an diha mga kaigsuonan nga si Samson pinili sa Dios sa wala pa siya matao, gipili na siya daan. Mohinungdan nga dili siya pwedeng alutan kay ilhanan nga tao siyang dinihugan. Ang problema mga kaigsuonan kini si Samson bisan kung dunay mga patakaran, mga balaod, mga lagda sa iyang pagkapinili, wala niya panumbalinga. Sa magod nato karon mga Kristohanon ta, gidid-an gyud ta sa pagbuhat og sa lawayong pakigilawas. Gidid-an ta sa pagbisyo sa mga butang nga makapahugaw sa atong lawas. Mausab ang imong makit-an nga kahimtang ni Samson. Gidid-an si Samson sa pagpangasawag mga dili Israelita. Apan wala mapungi ang pagbati ni Samson, nahigugma siya sa babae nga ginganlag Delilah. Bisan kabalo siya nga dili matarong ang pagpakig-uban o pagkigkuyog sa mong babae. Iyag yung gibuhat mga kaigsuonan. Ang nahitabo tungod kay dako kay sa kaibog, dako kay sa gugma, ang ihang tinaguan wala niya matipigi. Iyang gibutyag mga kaigsuonan, mahinungdan nakuha gyud ang iyang kanabitang sikreto nganong kusgan kaayo si Samson, nganong abilidaran kay si Samson. Unya sa diha nga kanabitang nakuha gyud ang iyang sikreto, kung imong tan-awon sakit kaayo ang iyang nasinatian. Gibaatan iyang mga bukton, gibaatan ang iyang mga tiil, gibugal-bugalan siya. Gawas pa ni ana gikuhaan pag siyag mata. Sakit kaayo mga kaigsuonan nga nagian ni Samson. Kay grabe ang iyang kaagi. Kanang kuhaan og mata. Grabe gyud na kasakit. Nya nahimo siyang binihag, nahimo siyang katawanan mga kaigsuonan at tubangan sa mga tao. Ang nakita ra gyud nga or nabuhat ni Samson kanang nagpadala siya siyang unod sa iyang pagbati. Sayop nga pakigrelasyon mi resulta gyud kapildihan. Napukan og nawagtang ang ihang pagkaligon. Usahay ang tao mga kaigsuonan ang makapukan sa tao ang iyang abilidad, kanang magsalig na bitaw sa iyang abilidad. Dunay mga tao mga kaigsuonan nga kung lisod mapaubsanon kaayo, kanang lisod kaayo masudlan og tentasyon. Pero sa dihang naanay posisyon, naanay mga trabaho, naanay mga kwarta, askang dali ara mosud ang tentasyon. Ngano man? Kay dunay ikagasto, dunay kanang ikapanghambog, kumbaga. Hinumdumi mga kaigsuonan, hinumduman nato nga kung dili nato ampingan kung kinsa ta karon, anak ta sa Dios,
mga katawhan tang gibalaan, ampinganan kata kaayo, kay naa si Satanas, but mo guba, mo patay, mo laglag, mo kawat sa ato ang kinabuhi. Tanan kung imong tanahon buhaton ni Satanas, pero hinumdumi, bisag unsay buhaton ni Satanas, pag imo rag yung ampingan kung kinsa kakaron, walay mahimo si Satanas. Dunay mga pamaagi nga gibilin ang Dios nga maoy makatabang nato aron malikay tas mga tentasyon. Aron kana mga tentasyon dili gayod kana bitawng makasod. Usa nga akong ikapasiunan ninyo, pagbaton mo kahadlok sa Dios. Kung sa atong pagpangalagad sa Dios tinuod gyud ta nga naay kahadlok sa Dios, bisag adlaw-adlaw pagkang ladlaran sa puti ug hamis nga paa kung lalaki ka. Bisag adlaw-adlaw pa kang ladlaran sa pinakamatso ug pinakabukod nga lawas sa lalaki kung babae ka, di ka madala. Sama ni Joseph. Si Joseph adlaw-adlaw sang gitintal sa asawa siyang agalon. Kung lantawon lang yun ka ng mga asawas, mga dato, dili na sila basta-bastang mga asawa kung dili anyag. Kung marble pa na, mamords na, way bugik kumbaga, kay ang ilang panit ana kanang murag hinisuan og pamada. Kinaraan lang po ning ako pamada ra man goy mo hiso sa una para mo sidlak-sidlak ning panit. Kung imong lantawon mga kaigsunan, ang mga asawa sa mga dato gwapa gyud na. Lumoy ka na sila og kuan kanang mga panit. O niya sidlak-sidlakon. Kung baga sa ako nang gikaingon, kung marble pa, kay sa unang panahon, kusog man kong modulin, pili gyud ko atong uray bugik. Walay mga tipak, mamords kumbaga, mga modulin. Maupoy akong pabayloan og papel. Si Joseph mga kaigsunan adlaw-adlaw siya nga gitintal sa humala sa libro sa Biblia diha sa Genesis. Pero si Josue mga kaigsunan ni Moses, si Josue, wa gyud siya magpadala. Mudagan siya kung naay mutintal niya. Sa dihang wa man tuod gi-emphasize kung giunsa pagtintal si Jose. Kung imong lantawon kang babae mo tintal, mo pakita gyud na sa makapabuhi sa dugo sa lalaki. Sa diha nga tintalo na si Jose mga kaigsunan, mudagan siya. Nabatasan niya ang pagpalayo. Ang rason nga nung mudagan siya kay doon na say kahadlok sa Dios. Kung sa imong pagpangalagad tinuog gyud ka nga nay kahadlok sa Dios, di man gyud ka matintal man. Di gyud ka matintal. Usa sa rason nga nung kini si Samson mga kaigsunan, nadala ni siya tungod kay wala man tuod gi-emphasize tungod ba sa iyang pagkakusga, nagsalig na siya. Sometimes manggod ang tao kanang mura ba og mubati na siya sa iyang kakayanan. Labi na kung naanay mga kwarta, labi na kung nindot ang trabaho, labi na kung makaingon tang halangdon palangitaon nga trabaho. Usag yun na sa bantayanan ka maunay mupukan pud sa ato ang pagpuyos kalibutan nga naay Ginoo. Bantayanan kay na maura po nay mudala sa kalaglagan sama sa nahitabo ni Haring Saul. Si Saul mga kaigsunan, kung imong tan-aw natintal pud si Saul, ang iyahang gibuhat mga kaigsunan, gusto niya nga daygon siya sa mga tao. Wala siya mahadlok, mas bililhon alang kang Saul nga siya'y daygon sa mga tao kaysa pagtuman sa sugo sa Ginoo. Ihang gisupak ang pamaagi sa Dios para daygon, para mapahimutan niya ang mga tao, para malipay ang mga tao. Wala niya buhata mga kaigsunan ang gusto sa Dios. Ang nahitabo mga kaigsunan, gikuhaan sa siyahang pagkahari. Mga bahandi,
niabot pa gani ang panahon nga bisan kani ang kinabuhi gikuha. Grabe ang nasinatian ni Saul. Kikuhaan sa siyang pagkahari, nawagtang siya siyang pwesto, gipulihan siya kang David, unya namatay gyud si Saul. So dili gyud maayo mga kaigsunan nga ikaw ug ako nasayod nas kamatuoran magpatintal pata. Magpadala patas at mga sayop nga mga pamaagi. Kay mudala gyud nagproblema, mudala nagkasamok, mudala na og kagubot, balatian, sakit ug uban pa sa imong kinabuhi ug diha sa imong pamilya. Pero hinumdumi kanang tanan duna say kinutuban. Basta mo balik ra gyud kas Ginoo sa seryoso nga pagbalik. Sa imong pagbalik ayaw gyud kanang tan-awa kung kinsa ka, kung unsa ka, tan-awa nga wa kay mahimo kun wala siya. Bahin na pud sa kwarta, napoy mga tao nga natintal sa kwarta, mga tao nga imong mabasa gyud sa Biblia, kini nailhan na gyud nato mga kaigsunan, usa sa mga tinun-an ni Jesus. Si Judas Iscariote, natintal ra gyud sa kwarta. Gibaligya niya si Jesus, nga gibaylo lang niya og 30 ka buok nga silver. Unya ihanggi traidoran si Jesus. Ang nahitabo mga kaigsunan, namatay si Judas, nagpakamatay siya. Muna nga wala na siya giyahi kung imong tanawon. Mga makapaguba sa kinabuhi, mga kaigsunan, imong makitaan gamiton ang kining kaibog o kining kaulag, lalaki babae. Unya kwarta o kining ilimnon sama sa kinabuhi ni Noe. Si Noe mga kaigsunan, natintal siya sa inom. Kung imong lantawon mga kaigsunan, nakainom si Yagbino. O niya, nahitabo mga kaigsunan, nahubog siya. O niya, ang nahitabo sa diyang nahubog siya, nakahubo siya. O niya, kung imong tanawon, tungod sa iyahang sitwasyon, dunay usas iyang mga anak nga nasilutan tungod sa iyahang nahimo. Mauna nga sa sulat ni Haring Solomon, dili gyud maayo ang bino. Diha sa bersikulo 20 sa panultihon, no, alang sa mga hilig paani sa pag-inom. Diha sa bersikulo 20 panultihon kapitulo 20, panultihon kapitulo 20 bersikulo 1, ang bino makahimo kanimog sa baan og buang-buang. Busa ang paghubog-hubog binuang. So diha giklaro mga kaigsunan nga ang bino or ang ilimnon nga makahubog, kung madala ka ana, mo resulta gyapon na nimog problema. Mo resulta na og balatian sa mga internal organ sama sa atay, daghan mga internal organ nga pwedeng gubon sa bino. Gawas ni ana ang imuhang batasan unang maguba. Kay ang giingon diha mga kaigsunan, makahimo nimog sabaan buang-buang. Usa sa mga wala kaayo masulat diha sa Biblia, dili kay wala masulat, kay murag wala pa na mahimugso sa unang panahon nga makadaot og number 1 nga makapakuyos, makapaguba sa utok sa tao, dili ang bino, labi na kining gitawag siya po. Mao ni usas pinaka grabe gyud makaguba, maka-damage sa kinabuhi sa tao. So kung magpadala ka ana, magpatintal ka ana, musod gyud ang katalagman, musod ang problema,
palatian, kasamok, kagubot, kaguliyang, dili lang sa imuhang kaugalingon, lakip ang imong pamilya. Mao na nga dili gyud nimo tugdan sa imong kinabuhi nga matintal kas babae, matintal kas lalaki, matintal kas sa kwarta, matintal kas bino, ayaw gyud og sugot nga matintal ka. Kay kung matintal ka sa kanang kining mga butanga, imong gi-welcome ang problema. Imong gi-welcome ang kagubot. Dili lang si Judas kung arita sa kwarta, dili lang si Judas ang natintal mga kaigsunan sa kwarta. Kung imo lantawon sa Buhat Kapitulo 5, imo pong makit-an dito nga usa ka magtiayon nga si Ananias og si Sapphira natintal usab sa kwarta. Ilang gikuhaan ang dili ilaha. Mao na nga dili gyud maayo mga kaigsunan magpadala ka niining mga butanga. Kay kung madala ka niining mga butanga, dili gyud ka kalikay sa kasamok ug problema ug uban pa. So kung nag-alagad ka sa Dios, gimahali mo ang imong pamilya, gimahali mo ang imong kagalingon, gimahali mo ang Dios. Ayaw patintal sa babae, ayaw patintal sa lalaki, ayaw patintal sa sugal, ayaw patintal sa bino, ilimnon nga makahubog, ug ayaw patintal sa kwarta. Bisan gani sa uban pa, di ibin sa social media, barkada, ayaw patintal. Kay maunay mo guba sa imong mga tinguha, mga pangandoy nga kaniadto imong gipaningkamutan nga karon gihatag nas Ginoo. Unya sakalit lang maguba na og mawagtang og kuhaon ra na diha nimo. Luoy kay ka. Unya ang pagpakamatay ra ba dili na mo'y solusyon, kay dili na mo'y katapusan. Daghang kayo mga tao nga nagtuo nga human sila mamatay o magpakamatay, mao na nay katapusan. Pero mao day nay sinugdanan sa pag-atubang diha sa katapusang hukmanan, kanang gitawag kamatayon. Muna nga sa ato nga panag-uban mga kaigsunan, ang mensahe sa Dios nagpahinumdum gyud sa matag usa nga kinahanglan mo barog ta, makasukol ta ni ining matang nga mga tentasyon. Usa sa mga akong gipaisuna gaganina nga pamaagi kining pagbaton og kahadlok sa Dios. Pangutan ang imong kaugalingon, naa ba kay tinud-anay nga kahadlok sa Dios? Unya kung naa kay gibati kag kahadlok sa Dios, kana bitaw ilha ang Dios nga musilot siya. Ilha ang Dios nga kana bitaw dili siya masubornohan, dili siya pwedeng bayran, dili siya mapalit. Dios siya mga kaigsunan nga mupatuman gayud sa hustisya. Kung unsay imong gibuhat, imo gyud ang anihon. Mao na nga sa wapak nimo nabuhata, kung unsa may naibuhat nimo kaniadto kagahapon o kaniadto, ayaw na natuguti nga magpadala pa ka pag-usab. Kay kung magpadala pa ka pag-usab sa mga sama sa mga butang nga makapaguba ug makapalayo nimo sa presensya sa Dios, magdala na sad kag problema, magdala na sa kagubot, balatian, kasamok diha sa imong kaugalingon ug sa imong Pinoyanan. Mag-antos ra gyapon ka. Walay tentasyon nga magmadaogon kung dili ka mubulag sa Dios. Timan niha, dili mo daog ang tentasyon kung dili gayud ka mubulag sa Ginoo. Kay kung imong lantawon ang sulat ni Pablo mga kaigsunan diha sa unang Korinto
Kapitulo 10. Unang Korinto Kapitulo 10 mga kaigsunan niya versikulo 13. Ang tanang tentasyon nga naagian ninyo, naagian usab sa kadaghanan. Buti pasabot, dili ka ikaw ray nakasinatiana. Kanang gitintal kag babae. Ako na ako istorya, bisag inani ra pod ang ako ang kuan mga igsuon, ang akong tupi, tupi naman. Wala pa man gyud ta kakita sa personal. Sa wala pa ko kanabitawng siguro wala pa ko ato magkat-on unsaon pagdumala ang kanabitawng pagkaulitao, bulingot pa kayo ko sa una. Kay ang akong trabaho, ako sa ning i-insert ning akong nasinatian ba. Mahitungod aning giingon ni Apostol Pablo nga ang tanang tentasyon nga nagian ninyo, naagian usab sa kadaghanan. So kung gitintal kag babae, ako nga lalaki, nakasinati sad ko. So ako sa mong suginlan. Ako ta mong suginlan. Labi na gyud sa mga lalaki, no? Ako sa una nagpaboy ko, delivery kog soft drinks. O niya, ang sabot sa akong amo nga mo deliver ko og soft drinks, swelduhan ko niya 1,500 ang bulan. Gikan sa alas 4, alas 5 hangtod na sa alas 12. Pagka alauna hangtod na sa gabi, libre na ko. Kanang pwede na kuno kong magnegosyo o ni akuan na lang income. Pero bulanan ko niya o niya stay in libre ko. Amon do'y pabor mga kaigsunan. Kung nindot ni. Ang naitabo mga kaigsunan, palit kog bike. O niya, inig-deliver na ko soft drinks, katong tindak-tindak nga ilahang murag kung sa kuan pas bais, paputput. Kanang sikad-sikad. Muna akong deliveran og soft drinks. Pagpalit na ko og bike ato nga single, ning kambas dayon ko diha sa tindahan sa Mandawi, sa kanang naa sa diri sa Cebu City, ngambas dayon ko nga deliver ko og mga pan, hopya, kay dice, unya mahapon kay kabalo man kung muputo-puto ato sa una, magputo-puto sad ko pero gamay ram kog income nang puto kay murag maikog ko nga mamaligya og gamay ra sad. So gamay ra kog income sa puto pero sa kay dice dako kay ko ginansya kay sa usa ka putos makaginansya man kog 14.50. Unya mohalin man kog 30 ka putos, pertinda ko ako ginansya. So di na ko maghuna-una kay sweldo. Kay taga hapon mga kaigsonan, kuan man ko kanang mag-deliver ko. Nya sa usa ka semana katulo ko mag-deliver sa mga tindahan nga ako nang suki. Naitabo mga kaigsonan, ang pag-umangkon sa akong amo, nga perting adika gikas dipulog, nga mo grind ko nung to sa anas baylihan, gipalaya sa ginikanan, kay perting adika, nahipunta sa mong agalon. Unya kay naama sila'y kwarto nga bakante, ang kwarto sa mga boy, katong mga delivery, kay tulo mami kabuk delivery, ako o katong usa nga usag mata, o niya bulhog mata, o niya katong usa, di lang nako nganlan pod. Kanang magtapad mi ato, o niya ang katong kwarto nga wala magamit, ang pultahan, anak mo agi sa amo ang higdaanan. Nya, nagsugod na biya og pamusok among lawas ato, kay delivery gamig soft drinks. Pero bulingot lagi. Karon kay ang pag-umangkon sa among amo, siyempre pag umangkon sa among amo haruhay sila, mura og maulaw mi kay kuan man hapsay man og pamanit, pero mo lagi perting adika pod. Dili pod lagi mo ila og bulingot. Nahitabo mga kaigsunan, kanang nagtapad mi atong tulo, ako napit sa bongbong, nya sunod katong usa, dahil sunod usa. Nya ako mo'y gamay-gamay nila. Karon pagka alas 10 na,
alas 9, alas 10, sigda na mi. Mo po'y pagsulod sa pag-umanggon sa among agalon. Naitabo mga kaigsunan kay istorya, puro man mga binastos, mga sugilanon, kay mga batanon lagi. Pero atong panahon na nakoy gitara, na nakoy mga kanta, kay natawo man ko, nahimugso man kong Kristohanon, pastor man kong papa, na nakoy nakatunan nga mga bersikulo. Unya, sa sige nilang istorya, ni abri bitaw ang pultahan sa kanang amo ang pagumangkon sa mong amo. Nahitabo mga kaigsunan kay mura man di isa giganahan sa tong mga istorya nga palami, istorya nga kanang mga mahitungod sa babae ug lalaki, mga binastos nga istorya. Murag na abli siguro ang iyang kaagi, iyang kagahapon, hangtod ni abot ang panahon nga nindulog siya. Nya gibira siya sa duha ka lalaki. Mugakos po siya nako kay ari kuno siya nako kay gamay kuno ko. Naitabo mga kaigsunan, nanginit akong lawas. Pagpanginit sa akong lawas, kahinumdum man ko sa mga tambag sa akong papa. Mga bersikulo nga gitudlo sa akong ginikanan. Ako no hinuon silang nawalihan. Tinuod gyud ni mga kaigsunan, nawalihan ako sila. Sa dihang nakadungog ang babae og bersikulo, pulong sa Ginoo, mura siya og kanang mura siya na kuratan. Unya kuan siya mura siya gibira dito sa usa. Pagbira kay giwalihan man ako sila. Giwakli sa babae, unya ang babae ni sulod og nang lamba sa sira. Pagkaugma gimahayan ko sa akong mga kauban. Sa mo John, di pa nang imuhang pagka wali-wali nimo katilaw na gid tag babae. Imahayan ko nila. Mao na nga katong panahona mga kaigsunan, nakalikay mi atos tentasyon. After ato mga kaigsunan, nakaamok kog buutan, gidala ko si Iloilo. Unya sunod na sad, nakaamo na pugog buutan, gipaiskoylan ako. Nay mga opportunity, niabot sa akong ginabuhi, niabot pa gani nga gi-offeran ko nga paiskwelahon ko UV. Sila'y gasto tanan, walay utang. Tungod kay akong nakita nga kung dili ka magpadala sa tentasyon, daghan nga mga blessing i-offer ang Dios, daghan nga i-release, ihatag kung magmadaugon ka sa tentasyon. Pero kung magpadala ka sa tentasyon, ang mahitabo mga kaigsunan, daghan ang mga problema nga labaw pa i-offer ka di nakakalikay. Dili ka kabalibad kumbaga. Munang bless kaayo ang tao nga makahinumdum sa pulong sa Dios. Bless kaayo ang tao nga mubarog sa mensahe sa Dios. Dunay mga bersikulo nga gitipigan sud sa kasing-kasing. Mao nang niingon si David mga kaigsunan, nakasuway siya. Yes, nakasuway siyang nakasala siya. Pero kabalo siya nga doon nagresulta ang iyang nahimong sala. Namatay ang anak. Yan nagkagubot iyang pamilya. Kung imong lantawon mga kaigsunan, nagkagubot ang pamilya ni David. Bisan gani ang kagyarian sa dihang nakasala si David. Magkagubot yun ang ato ang pagpuyo, pamilya, matrabaho, kay wala na may giya sa balang espiritu. Dili naman nato mabati ang presensya sa Dios, ngay muhatag natog kalipay og kalinaw. Pero hinumdumi, kung naakaana, nakasinati ka karon, dili na mo'y katapusan. Doon na na'y rason nga nung nakasinati ka ana, para mas makakaton ka. Daghan nga higayon nga gitintal kog babae. Tinuod. Nya usa ka higayon nga ako gyud nangursunada nga mukuan gyud kog babae, pero gipugnan ko sa mensahe sa Dios katong ga-drive og taxi. Mana nga after ato mga kaigsunan sa mga tentasyon, mga pagsulay sa akong kinabuhi, nga wa ko magpadala, mga kaigsunan ko sa Ginoo, daghang offer nga niabot sa akong kinabuhi. Naka-eskwela ko nga libre, gisulduhan pa ko. Imagine ha,
nagtrabaho ko sa diha sa usas mga tindahan sa Mabulo. Giswelduhan pa ko, gipa-eskwela pa gyud ko nila. Nakahuman ko high school diha sa Abiliana. Evening class, unya section 1, kay taas kuno kay kong grado. Nya dili lang mga trabaho uban pa diha nga gi-offer, gitanyag. Pati sa akong grado mga kaigsunan, taas gyud ko grado. Gani ang usa sa mga director diha sa CBPC, sa Negro Oriental State University. Maingon siya nga, John, pabilin din sa campus kay potensyal ka. Kay kapag eskwela ko college, driver ko sa campus at the same time working ko sa campus o working sad ko sa fisheries. Daghang kay kong gitrabaho. Unya nga ko ang sa kadaghan akong trabaho, akong grado never nang naapektuhan. Na-maintain siya. Mao na nga bless kayo ang usa ka tawo mga kaigsunan nga kana bitawng dili gyud magpatintal. Pero kung madala kang tentasyon mga kaigsunan, muresulta gyud na siya kagubot, kaguliyang. Nga bisan saon nimo pre, na nimo eh. Pero hinumdumi, dili na mo'y kinutuban. Naanay katapusan, kumbaga, naanay kahumanan. Ang imong buhaton, pabilin niya sa pagkamapailubon, pagkamahinulsulon, niya talikdig yun ang sala. Niya, hinumdumi mga kaigsunan, akong tiwason pagbasa ang unang Korinto Kapitulo 10. Ingon din sa 13, ang tanang tentasyon nga nagian ninyo, nagian usab sa kadaghanan. Siguro kung maingon ka nga, gwapa magud kaayo ang nakatintal, uy, gwapa sa tong anak sa mong amo eh. Panit palay imo nga ambot lang. Mura kag muduko di ka katutok. Gwapa gyud. Taas og ilong kay kuan man sila. May pagkadugo man sila kastila ang iyang lola. Gwapa gyud siya. Unya wa gyud mi makahilabot ato kay mao to nga giwalihan ako sila. Mura og nakugang ang babae. Mura nabuko ang babae. Kaambo siya ba? Mura wa na siya itarong pod panghuna-una siguro ato kay mao lagi perting adika. So muna nga giampingan o giproteksyonan gyud sa Ginoo ang akong kinabuhi. Unya ingon dinhi kay ang Dios motuman gayud sa iyang saad og dili siya motugot nga tintalon kamo labaw sa inyong madaog. Sa panahon nga tintalon kamo maghatag siya kaninyong kusog aron kamo makalahutay og unya makalingkawas gikan niini. So importante mga kaigsunan kining kusog. Asa man ta makakuha kusog para makalikay kita sa tendasyon. Mao ni pangutana nato mga kaigsunan. Asa ta makakuha kusog sa ato mga barkada? Yes, usapod makatabang ang barkada kung dadon ka sa pagsimba, na kay barkada nga dadon ka sa Biblia, dadon ka sa pagkaton sa pulong sa Dios, makatabang ang imong barkada. Pero makabarkada kag lahi o ginaiya, utrosan nga hingibugon, utrosan nga bisyoso, bati pagbatasan, ang imuhang pagkaikaw nga nindot na unta to ang imong batasan, kay nagsugod nang ka sa pagpangalagad sa Ginoo, maguba ang imong batasan. Muna niingon si Apostol Pablo sa unang Korinto Kapitulo 15, 33, ayaw kamo patunto, ang dautang mga kauban makaguba lagi na sa mayong pamatasan. Hinumdumi mga kaigsunan, muhatag yun ang Dios. Ingon sa dinhi, dili siya motugot nga tintalon kamo labaw sa inyong madaog. Sa panahon nga tintalon kamo maghatag siya kaninyong kusog. Ginahanglan atong gamiton og dawaton ang gihatag sa Dios nga kusog para makabarog ta. Para doon na tayo kaisog nga makabarog aron dili gayud makapukan ang tendasyon. Kasagaran mga kaigsunan kung imong lantawon ang kusog nga kanang pamaagi aron madawat atong kusog gikan sa Dios. Kana man iyang mga pulong,
iyang mga saad. Pag atong tipigan ang mga pulong sa Dios sa atong kasing-kasing, dili na to entertainon ang mga pulong sa kanabitang priyaan ng mga bati nga mga salida, mga bati nga mga drama, mga bati nga sugilanon nga makapapukaw sa pagkalalaki o pagkababae. Dili gyud nato tagaan na sila og higayon nga ato ang paminawon, ato ang proteksyonan ang atong dalunggan, ang atong mata. Kay kon dili magud nato tarong gamit atong mata, atong dalunggan, ato nooning ihatag ngadto mga binastos or mga makapadani, mga kaigsunan, ang mahitabo manggod, murag gihatagan nimo og pukaw ang imuhang pagkatawhanon. Gipukaw nimo og unay ang imong pagkatawhanon. Madala gyud ka. Mao na niingon sa Santiago, nangandoy naman ang imong nauna. Nadala man ang imong nauna. Kay naminaw man ka. Mao na nga dunay mga step by step nga gipakita o gibilin ang Dios dihas Biblia para dili na ka matintal pa. Labi na gyud sa mga asawa nga layo og bana. Labi na pod sa mga bana layo og asawa. Labi na sa mga duty nga tag-as kayo. Nya layo pa sa asawa, layo pa sa pamilya. Daghan pagkwarta, income dito, income dire. Una nga ginahanglan aron dili ka madala, i-maintain ang imong pag-ampo. Doon na kay regular nga time sa pag-ampo. Dili lagi ka maibog, dili lagi ka matintal. Kung naa kay regular nga time sa pag-ampo. Og ayaw rason nga busy ko, pastor, wa ko kampo. Sala na nimo. Dapat kung maghisgot kag ka busy, usa na ni anak kanang naa kay time sa pag-ampo. Member na ng prayer dihas imong ka busy, kumbaga. Hinumdumi si Jesus mingon, pag-ampo kamo aron dili kamo madalas panulay. Dili ka mo matintal. Kinahanglan pag-ampo gyud. Ampo ka, wala may makahilabot yun nimo. Lalaki ka, babae ka, bisag weak pa nimo na sa una. Sultihan ti ka mga kaigsunan, dili lagi ka matintal. Dili ka matintal. Ayaw tabangi ang imong kaugalingon para matintal. Tabangi hinuon imong kaugalingon para di gyud matintal. Kinahanglan kag pag-ampo. Ampo gyud ka. Batasana ang pagkamainampuon ingon kang amahan. Batasana ang pagkamainampuon ingon kang mga bana, asawa. Imong ipri ang imong pamilya. Imong ipri ang imong pag-asawa. Pero kung mo-entertain ka og mga babae ka, mo-entertain kag lalaki, nya kasagaran paras bitik sa yawa, kanang murag tanyag-tanyagan kas problema, murag himuon kang counseling, murag counselor, kumbaga magtantambag, murag kag himuong counselor, patambag-tambagon ka, unsa man ani sir, oy kanang gibunog ko sa ko ang bana sugarol bagyon. Nya bati din kag kaluoy. Mao ba? Mao man ay bitik, mao man ay sugod. Og babae ka, naay mo tawag nimo nga kuan giaway ko sa akong asawa, unya magama-gama pag istorya bisag tinuod. Akong asawa dito sige rag sugal dito sa Pilipinas, sige rag kuan, palami ra sila didto, unya ako diri. Mura ba og kuhaon nga makarelease kag kaluoy. Kaluoy ako nimo. Nya kung imo din ng tubayan, ikaw di ay pinakamakaluluoy. Muna nga, kanang imuhang pagpakigchismis, pagpariti sa uban, may pa imo nang iampo. Kay mudala pa na og kaugmaon og kamugaway sa imuhang kinabuhi samtang nagpaabot ta sa pagpangalagad sa Ginoo. Kulang gani kas pag-ampo mga kaigsunan, matintal gyud ka. Kay maunay gipakita sa Ginoo nganong naay madala sa tentasyon.
kay kulang sa pagkamainampuon. Pag-ampo kamo, aron dili kamo madaog sa panulay. But ipasabot, dihagi klaro mga kainsunan, kumbinsido ang atong Ginoong Hesukristo, naalagi ng panulay. Kumbinsido siya, naalagi ng panulay. Pati ako gisulayan. Kamo pa kaha. Sulayan ta. Sulayan mo. Muna nga, pag-ampo lagi. Kamo diha mga kaigsunan, pag-ampo mo, ayaw mo pagsalig sa pastor nga giampo mo sa iyong pastor. Pag-ampo mo. Tapulan po kayo mo ampo. Pag-ampo. Muna akong dasig mga kaigsunan. Dili man patasanay panindutay ang pag-ampo. Importante kasing-kasing. Lord, salamat ka, Lord, salamat sa adlaw niya. Giyahin na po ko, Lord. Tugyan na po na ako ang akong kinabuhi di animo. Nya giyahin ko sa akong trabaho, sa akong pag-entertain karog mga tao, mga pababay, lalaki. Yang naay mga babay, lalaki ka mo entertain mo, siyempre imong trabaho pag-entertain. Nya kuan gagmay na lang kay tabon diri dughan. Nya dito sa ubos gamay na lang kay tabon. Or ka, diha ba sa beach mo nagkaila? Asa mo nagkaila? Or ka, nagtapad mo? Kung wala kay protection, natural, manginit ka. Pero kung naa ang pulong sa Dios imong ginabuhi, sultihan ti ka mga kaigsunan, dili lagi ka matintal. Katong nakoy agalong attorney, dili ko maghisgot mga kaigsunan kinsa. Itintal sad ko, ug babae. Kanang babae nga matud pa niya naagian sa logo sa iyang kaugalingong amahan. Nya makuan magkuno na sila kanang murag mahimo kuno kumbaga sa inistoryahan pa mahimong ulagon kumbaga. Iya gyud kong gihagit. Pero bliss lang gyud ko kaayo atong panahon na kay ang Biblia di ko katulog kung dili na ko unlanan ang Biblia. Dili pugod ko katulog kung di ko komportable kung dili ko mubasa before ko matulog. Nya nabatasan ako unlanan gyud ang Biblia sa una. Wala ko kabalo kung sala bag dili. Basta feel nako sa kong pagkabatanon sa una, human ko mubasa unlanan ako ang Biblia. Lord, imong mensahe gusto nako nga naa sa imo, naa sa akong nauna. Tintal sad ko. Muna niingon si Pablo, kanang inyong naagian nga tentasyon, dili kay kamura na nakaagian na. Kamong mga babae diha, natural na amang yun ng kaulag, na amang yun ng kaibog, di mag yun na matud pagani ng mananap, ng imong lantaw, nakaprogram na natanan. Pero ayaw gamita, kanang butanga, aron i-welcome nimo ang problema, i-welcome nimo ang kanang kalaglagan. Ayaw, pinangga ka sa Ginoo. Mahal ka kay sa Ginoo. Nagpakamatay si Jesus para madala ka sa langit. Tapos imo siyang balibaran. Muna nga i-maintain ang prayer. Batasan na ang pag-ampo. Kay maug yun ay ako ang nabatasan. Maug yun ay ako nakitaan nga hinigiban. Bisan ako mga kaigsunan kung wala ko'y pag-ampo, mapukan sad ko. Tinood na. Kay maunay gipakita ni Jesus mga kaigsunan. So ikaduha nga pamaagi mga kaigsunan step by step aron magmadaogon ka sa mga tentasyon bisag unsa nga tentasyon. Pakigsulti sa Dios pinagi sa pagbasa sa Biblia. Regular nga pagbasa. Kung mahimo lifestyle nimo ang pagbasa sa Biblia. Nya ibisi ang imong ahuna bisag naa kas trabaho pag memorize og mga bersikulo. Kay mao nay mutabang nimo. Na nakay pag-ampo, na nakay pagbasa, ikatulo mao ni. Ayaw pagkumpiyansa. Kabalo ka nga dihang lugara na ay tentasyon, kabalo ka diri murag matintal ka, ayaw adto. Nakay pag-ampo, nakay pagbasa sa bersikulo, musulod po kag mga beerhouse. Apatay gyapon. Dala gyapon ka. Kay malimo masapawan man tong mga mensahe nga nasimuna-una tungod kay naa kay makitaan
na kay nadunggan. Muna nga, na kay mga pag-ampo, na kay pagbasag Biblia, ilayo ang imong kaugalingon sa mga lugar o sa mga tao nga mutabang nimo pagpaduol sa tentasyon. Ilayo. Like example, babae ka, kanya ni-entertain kag problema sa lalaki. Ayaw pag-entertain o problema sa lalaki. Like example, moingon ka nga, pastor man ko, na makaasawa. Like example sa mga kapulisan. Kung nama mo'y mga kuan diha, nama mo'y pwedeng masugo diha nga mga babae nga policewoman, mao na mo entertain sa problema sa babae, kay sila mo'y makarelate. Niya, makakita kag babae nga, magpagunit-gunit, ya, mga igtabang, sir, ya, kuan kayo, maupay pagbukod, awa na, init na kay mong lawas. Tintal gyud ka. O kaha, na kay pagampo, na kay pagbasa, pero sige kang nag-entertain og mga problema sa lalaki, o niya ikaw sad, layo pa kas imong bana, ang imong gika istorya, ang imong close mga lalaki, imo rang giilad ra nimo ang imong kaugalingon, hago pa kay nga ampo ka, basa-basa ka, o niya ilayo ng imong kaugalingon sa mga tentasyon. Ilayo. Ako nga nakigsulti ninyo mga kaigsunan, ako gyuning kasing-kasing tungod kay nakita nako nga tapanganan kayo nga atong ginabuhi. Mahal ka itas Ginoo. Like example, naamo sa gawas sa nasod, ayaw mo pakig-entertain og mga lalaki. Labi na kung maghisgot og problema sa ilang asawa, kung kamo babae. Kung kamo sad nga lalaki, ayaw mo pag-entertain og problema sa babae. Kung babae, ayaw na entertain na. Pagbitik na ninyo eh. Labi na, naamoy kwarta, naamoy trabaho, walay nakakita ninyong kaila. Ampingi ang inyong pagtuo, ampingi ang inyong pagkakristohanon, ampingi nga dili mo madala, matintal. Kaya kung matintal mo mga kaigsunan, problema gyud na. Unya usas mga problema kanang maghinulsol na ka, magbag-o na ka, nya diha pag yun mo suod ang kasamok, balatian o guban pa, nya mo ana dahil ka, nangalaga na noon ko, nagtinarong noon ko, na noon. Hustisya ang Dios. Kung sa imo ang ipugas, imong anihon, dili man na maanis oban, ikaw ragyapon ang muani na mo nang di ayaw gyud kumpiyansa. Ayaw gyud ikumpiyansa ang imuhang pagkaanak. Unya na kay regular nga pagampo, regular nga pagbasa, ilikay pod ang imong kaugalingon sa mga lugar, mga tao nga makatabang nimo sa tentasyon. Ilayo, ayaw kumpiyansa. Unya pili pog mga barkada, pili og mga barkada. Sa ako nang gikaingon, pasalamat ko sa duha nako ka barkada nga, pero atong panahon na dili kay kumukuyog nila kay manigarilyo man sila. Unya binulanan mami atong tulo, tang 1,500 ang bulan, sila mo'y magkuyog kay wala man sila isabot sa akong amo. Sultihan ta mo mga kaigsunan, akong amo kanang may pagka-addict man puntong akong amo nga lalaki, bunalan sa botelya, puak to diri nya, bulag sila. Karon ambot lang anong muingon po to ako mga kauban, na adagoy kay signal nga hingibugon ka gidyon. Kay ang amo mismo mo agbay-agbay na ko dire, pero wala ra po ko'y Malaysia kay kabulingit ko niya ako nalay po ko nun. Ngabang ko numi atog pwesto diha sa Hernan Cortes, niya ako magdumalag tindahan. Di na ko niya patrabahoon. Niya bulag sa siyang kuan. Kukuyawa ni. Amo to nga ni balhin ko mga kaigsunan. Ning gawas ko. Bahala og dako kog income ato kong negosyo. Kay nagnegosyo man ko ato. Akong gi-safety ang ako ang
kanang ako ang pagkaalagad sa Ginoo, kanang nagtuo ko sa Ginoo, pagtuo na ko akong isipte. Nibalhin ko mo to nga nakaamok ko og taga Iloilo, niblalin og Iloilo, mo nang naka intindi ko nang kanang Ilonggo, pero dili pod kaayo Ilonggo god. Kay di ko malimot dito ko sa Iloilo, gisugo ko sa akong amo nga, John, pagpalit itong lamas ka, dagan ko paingon dito sa tindahan. Amiga man kayo sa akong amo tong naninda. Gipangutanam sa ko, to, ti sinuman upon mo subong? Wa ko kasabot. Kanang sabot ra ba nila, lain ra ba? Dagan na po ko, ti, kanang giingnan man ko nga, ti sinuman upo mo subong. Giingnan ko sa akong amo nga, balik dito John, ingna nga, nas ante ni mo, nas ante. Ako ante te. Nana mga kaigsonan, no? So likay gyud ko ato. Likay. Nay mga tentasyon bisag upiran pagka tindahan, upiran pagka kwarta diha. Likay. Siguro kung wala ko maglikay mga kaigsonan, di ta makita dagaya. Dili ko makasangyaw sa pulong sa Ginoo. Tungod na kay doon na po'y plano ang Ginoo. Kabalo ko nga dili kay ikaw ray na ay dili lang kay ako ray na ay plano ang Ginoo. Dili lang kay ang plano sa Ginoo para lang nako, kundi para nimo kay nahimugsoong nabuhi ka sa kadaghang mga sakit balatian hangtod karon buhi ka. Tungod kay gusto sa Ginoo nga imo bitang kanang mahalaran, maalagaran ng Dios sa imong kinabuhi. So ang ikadasig ninyong tanan, no? Ako ning ikadasig yun sa inyong kinabuhi. Importante imuhang i-renew ang lisensya, tanang lisensya mga kaigsunan, i-renew man. I-renew ang inyong kinabuhi, ang inyong commitment sa Ginoo. I-renew na siya. Kanang pagigsuod mo pag-ayos sa Ginoo, pagsalig sa Ginoo, imo na nga kanang i-maintain ang imuhang relasyon diha sa Ginoo. So usa sa ako ang ikadasig ninyo, sama sa ako ang gibuhat sa ako ang kinabuhi, pag-memorize mong mga bersikulo. Ibisi ang inyong hunahuna sa mga bersikulo, di lagi mo matintal. Bisag ladladan lagi mo, di mo matintal. Drive kog taxi mga kaigsunan, pagkadaghan ng mga babae, ambot lang. Kasulay kog gilayog-layog kog Koreana, hubog. Niya puro sila hubog duha. Naupiran ko nila kwarta. Tinuod na. Driver mo kog taxi. Muna nga kung nagpadala ra ko mga kaigsunan, ulitaw pag ko ato. Pwede ko kay ulitaw man. Pero dili ako ang gitinguha nga akong kinabuhi mahan na ay ba. Dili ko gusto nga maguba. Kay nakasuway ko kaguba. Kana bitawng kanang naay mga panahon nga mga pangandoy sa akong kinabuhi kaniadto. Siguro mga consequences po to sa kuan pa ginikanan pag yun ana. Pero gihawas ko atos Ginoo. Munang barog yun ta. Ako gyud mo ingon gyud ko nga dako kayong katabang kanang mag-memorize mong bersikulo. Kanang regular nga pag-ampo ug likay sa mga barkada nga magkapadala nimo. Pilian ang imong higala. Pilia. Manindot na akong kantahon ng pili ang higala mo. Nya ako sa nga pasudlon diri ang awit sa gugma. Ako sang i-sit up sulay ang gitara kung wala man yung malubat ako na mag-prepare kay kuan man god og dili na madala murag wala gini battery ni akong gitara kay naghulat man ko sa ako ato ang sound card na akong i-order wala pa man naglisod lagi ko order pero naghulat na lang ko
murag di gini madala kay lubat siguro og battery. Sunod na lang nako kantahon si Jesus atong higala. So oras na nga mo tanaw ko sa inyo mga mensahe. Ako mga pagsalig nga renew lang kanunay inyong kinabuhi, inyong relasyon sa Ginoo. Mahal ta ka sa Ginoo. Sa tinulang gibati ako sa paghigugma nimo, tungod sa gipakita mo nga Daghan kay ko mga kaagi, mga kaigsunan before ko na imong magwawali, dinaghan ako kaagi. Sa usahay, magkuot akong dughan o akong hinumduman. Manang usa ang uban nga mga kaagi, dili na lang nakuiskutan. Tenora, mga pituhan akong kasing-kasing. Akong dughan mga kaigsunan, mabukatan. Kung balikan ako ang mga butang, mga pangitabo nga grabe. Muna nga, akong enjoy ang akong kinabuhi nga sa presensya sa Dios sa pagbasa ng Biblia. Kung pag-memorize yung mga bersikulo, pagtudlo, pakikuban ng kabalo ko nga, dako kay ni makatabang ninyo. imo akong ipatawad sa lahat, takos ka sa tanang pagdaig ug pasalamat. Ay nungdom na ako mga kaigsunan, dili lang kita magsalig kung unsa ta karon sa itong posisyon o sa trabaho, sa gidaghanon sa kwarta. Ayaw mo pagsaligan kay makapukan o makaguba na sa tawag sa Dios ng kinabuhi. Gibati ako sa paghigugma nimo. Si Sasi kundi ako ba na pastor, ako jud gi tuparan aron makabati imong wali karon. Minaw lagkadyot nagsigig kablit sa iyang cellphone. Nibalhin na lang ko og nagampo. Sige, maabot ra gyud ang panahon nga kuan ka nang ang Ginoo nay mabuhat. Salig lang. Norbertayo Tratsi, good evening Pastor Gideon og sa tang viewers listener ning mao nga programa dalaygon ang Dios sa kanunay niyang pag-atiban kanato watching here in Bindoy. Mayong gabi ni Milin Alcala, good evening Pastor, maganda yung fraternity, hindi ko maintindihan anong fraternity. Anak ko sumali, bakit sila lagi mabalo? God bless. Naay mga kuan nindot man unta ang ubang mga fraternity pero ampinganan lang. Og Kilisti Pargan Rivas Ribulin replay rang ko. Sige, si Kuya Heart Bangalan, maayong gabi Pastor. Si Kuya Hart, maayong gabi. Si Evelyn Iran Tarukan, salamat sa pahimangno. Good evening. Salamat kay Sister Evelyn. Kumusta mo? Ipangumusta ko ni Sister naman, ni Brother Beans. Si New Edgar Sumampong, maayong gabi. Si Rocha Chin, good evening. O salamat kayo sa inyong pag-share, no? Ako gimong gidasig kanunay niya inyong i-share. Mayo ang pagiguba ni Sister Gingging Simpron, pas paampo ko sa akong apo. Sige, ang Dios maghahatag og relax nga nauna nga kaalam. Mayong gabi ni Sister Bernadette Arsola, mayong gabi Pastor, salamat sa Ginoo. Blessed jud ko sa topic karon. Mayong gabi ni Eldin Cornado, Ganti. Matod pa, good evening ni mo diha Pastor, na minaw miss imong live from Himalalod. Mayong gabi, mayong pagpaminaw ni Eldin Cordino, please play song Labihan. Sige, pero napa ko song nga kung iandam dire. Uli ka nga Diyos nga akong gialagaan. Bisan ako makasasala, imo akong gipakaway sala. Si Kimberly Kimberly Balunto, mayong gabi Pastor, greet ko sa akong bana og mga anak. Pwede na mo atod og mga mensahe diri karon mga kaigsunan, aw niya ako ora gyud nang mabasa. Kay nakamonitor ko sa ato ang pagiguban karon, kutob sa moabot diri ako gyud nang mabasa na. Aw niya ayaw mo og kuan nang ayaw mo paglangan, pwede ra gyud nga inyong ihatod ang inyong mga mensahe unsay nas inyong dughan. Awit makalangit, dili ka bayran.
Israel hano na ulipon sa kanhi. Mayong gabi ni Pastor Jonio. Good evening, Pastor. Salamat sa Ginoo. Mensahe na minaw mitanan diri sa Prox Kusin. God bless. Oy, mayong gabi ninyo diha, Pastor John. Kumusta mo diha, Pastor? Sa ilang I hope karong Marso makabisita mo diri. Sa tanan nimo mga kauban diha, labi na sa mga working student, good evening. Salamat kayo sa inyong kinabuhi. Ang Diyos magapanalangin. Si Susana Pablio, good evening, Pastor Gideon, og sa imong pamilya og sa tanan laminaw dalaygon ang atong buhay ng Dios. Mayong nga pagiguba ni Joan Cortez, Pastor, mayong gabi, greet ko si Pastor GC sa Tundag. Mayong gabi, Pastor GC, kumusta mo diha? Dalaygon ang Dios magpadayon pagpanalangin. Mayong gabi ni Bernadita Regis, para nako, Pastor, para malikayan ang tindasyon, kinahanglan lang gyud ko nga puno pirmi atong kasing-kasing sa gugma og presensya sa Dios para gahom sa dautan dili kaduol nato. Importante ang atong tinuod anay nga relasyon sa Dios, kay maunay mo badlong mo disiplina ganato, maog gyud nay akong na feel sa akong kaugalingon. Yes, kamo nang kanunay natong i-renew ang atong relasyon, ang atong gugmas Ginoo. Importante natay kahadlok yun, no? Maayong gabi ni Kimberly, maayo gid ang Ginoo, Pastor. Amen. Charis Marie, maayong gabi diha, Pastor Gideon, watching here from Alabel, Sarangani. Usa sa mga bantayanan kini pong mga teaching, daghan kayo ng mga teaching, mga kaigsuran tunod sa teaching na ablihan ang sala, labi na kanang dili na kinahanglan ang mayong buhat, kay gikinahanglan ra gyud ka ng grasya. Ato po ginantagan niya pagtagad ka ng mensahe about sa grace, kay daghan kay ana nga na kanabitaw na brainwash ana na pagtulunan. Amo na nga na ay mga simbahan, mga leader nga naglibin-libin niya uban diha nagkabit-kabit lang tungod anang mga teaching nga dili mao nga layo na kay sa matuoran. Para ampinganan po kay na Charis, si Charis Marie Sonio, mayong gabi diha, Pastor Gideon, watching here from Alabel, Sarangani. Kumusta mo diha? Ang Diyos magapanalangin. Lorena Traya, si Marilyn Oration, maayong gabi. Si Rocha Chin, maatot pa, hello, Pastor, maayong gabi. Kumusta mo diha, Pastor? O ni Pastora Russell, o sa tanan nato mga kaigsuonan nga nakasulod na sa live karon, o sa tanang mo replay. Dalaygon ang Dios nga magapadayon pagpanalangin ka natong tanan. Unapay oras, lihog ko request kanta bagong kasing-kasing. Daghang kayong salamat, advance, Pastor. Alas 8, no? 2. Okay, naapay awit makalangit nga labihan ato ni Tagalog pagtagad diri sa atong panaguban. Atuli hapit naman mahuman ning dili kabayaran. Mayo nga pagiguban ni Braille Rader Philip Rico Wagas, Pastor, sige ko greatly sa imuhang mga live kay pikas namo saba kayo, sige pamalikas. May maminaw ka sa pulong sa Ginoo dili sa pagpamalikas. Ilaylo lang no? Si Ibu Niza Kia, mayong gabi from General Santos City. Mayong gabi. Si Malin, good evening, Pastor, watching from Saudi. Joan Cortez, Pastor, greet ko sa akong bana o mga anak. Nice kayo ang kanta, Pastor, watching from Maligo, Pulumulok. Oh, di ba? Si Nars Buyan, matutabi, Pastor Gideon, na ay pangutana bahin sa ikanapulo. Siguro na asya'y naminaw karon nga no kuno nga gihimo manato nga ikanapulo nga panahon paman ni Moses. Og mga lipita og dili na panahon ni Jesus Christ. Ngayo og verse sa New Testament kay dili siya modawat sa Malakyas 3. Jis, salamat kaayo. Okay. Ay nangutana og kuan kanang
kana bitawng ikanapulo. Kana pa lang iyang nasayran, sayop na siya. Kana mo ingon siya nga panahon ra na ni Moses, panahon pa man na ni Moses. Sa wala pa mataw si Moses, nanay ikanapo, wa pa gani mahimugso ang balaod. Gibutangan lang noon nagbalaod sa panahon ni Moses kay nasayod man gyud ang mga tao sa panahon ni Moses nga mo'y pamaagi aron ang mga tao mabless. Dili kay nahimugso ang ikanapulo sa panahon ni Moses. Sa wala pa matawo si Moses, nanay ikanapulo. Wala pa'y balaod ang ikanapulo na atuman na. Nanay mga tao nga nagbuhat. Imo makita si Abraham. Dahil sunod si Kuan. Layo pa kay Moses, wala pa matawo si Moses. Gikan pang Abraham, dahil natawo si Isaac, dahil yung pag-abot ni Jacob dito na sad. Niingon na po si Jacob nga isaad ko nga ihatag na nako ang akong ikanapulo. Pag time na sa balaod, time ni Moses, dito gi himuag balaod nga ang ikanapulo kinahanglan gyud nga kuliktahon na. Pero diha sa New Testament na ay gisulti ni Jesus nga ihatag kang Cesar ang halang kang Cesar. Napagyo dito isambingay nga ang usa ka Parisiyo ni ingon nga nagpasalamat sa Ginoo kay hinambog siya kay nahatagan sa ikanapulo. Unsa may giingon ni Jesus nga angay ninyo ng buhaton sa walay pagbiya sa uban, sa ubang pagtulunan kay nagatagan sila kapulo, wala na po sila hustisya. Importante kung naghatag ka na pulo imo si Jesus kanang dili nimo biyaan ng hustisya. Importante na siya. Pag-abot sa sulat ni Apostol Pablo, imong makitaan dito nga dili tuod gisulat litra por litra ng ikanapulo, pero ang gimension ni Apostol Pablo mahitungod sa ikanapulo. Sa unang Korinto kapitulo 16 bersikulo 2, ang gipakita diha sumala sa kinitaan, dili sumala sa kasing-kasing. Speaking about paghatag, yes, sumala na sa imong kasing-kasing. Pagtabang, paghatag. Pero paghisgot ikanapulo o paghalad, kinahanglan diha sa ato ang pag-alagad sa Ginoo. Dili manggod kay kwarta lang, halad lang, kundili tibuok manggod siya. Kusog, talento, ato ang kinabuhi. Ato ning ihalad, ingon nga buhi, balaan, makapahimuot sa Dios. Ya si Jesus miingon, inigdalan nimo sa inyong halad. Kung na hinumduman ninyo na amoy kabikil, biyai inyong halad. Pakig-uli, kanya balikira ang imong halad, ipadayon ang imong paghalad. Sa time na ni Jesus. Pero doon na mo yung mga tao, di sa imong tundo, sirado, tungod kay, di lagi mo hatag kinapulo. Pero ako, maingon ko nga, daghang ngay kong testimony sa akong kinabuhi. Sa unawa ko maghatagan ikanapo, isod kayo, wa gyud. Bulingot kayo ko sa una. Kanang luoy gyud kayo. Kanang di ko kapalit kay short. Karon di man tuod ko mo palit. Nara may short. Nara may manghata og short. Niya di ko kapalit og cellphone. Karon di ko kapalit pero nara may moabot. Labaw pas ipalit. Muna nga grabe bitaw kanang maghatagan kag iya sa Ginoo. Awit makalangit nga diri lang sa ato nga programa, ako ni tagaan bagong kasing-kasing. Si Nobyembre 26 mahing gabi og si Lini Celeste Paong man pastor ang tingog. Amo ba? Naraman? Ako rang kuno na. Murag na araman? Naraman sa akong monitor. Ngayong gabi, Pastor, bless watching from Jinsan. Si Risa Madrino, Pastor, tentasyon na asa rakilid. Kay kung kulang og pag-ampo, bisag walay kwarta, makakabitman gihapon og kabalong baho. Simbaho. Simhoton, gyud. Kabalong baho, simhoton, gyud. Grabe po, no? Ingon diri nga
mauna siya pastor sa ako lang kay na ako'y nailhan sa una muna pa ang income, muna pang income, ikapit pa, tapos palong-palong ang pagpangalagan. Pwede rag musimba, pwede rag dili, maong dali ra matintal sa dili maayo, wala maikinabuhi ang pulong sa Dios. Salamat sa pagbasa. Tinuod yun na, no? Napos kiliran ang pagsulay, naghan ang pagsulay. Si Sister King Simpron, maayong gabi. Si Iram Sol Mahilo, Kapasilan. Si Nima Silvano, maayong gabi. Dalaygon ang buhay ng Dios nakaabot sa imo live karon. Shout out di ako sa amo Pastor Benji Reponte uban sa iya asawa Sis Julie sa iya diha kaanak. Si Das Hiwi o Tulupan Toledo, sa Tulupan Toledo City. Kuan ko diha nasa Tulupan Toledo, naka-evangelisin ko diha. Si Iram Sol, request kong song pastor dawaton ta. Si Lini Celeste Labitan kanina ra pastor pero okay na karon. Okay. Sige. Oras na programa las 8:10 niya. Haliog i-message ko kung gidasi ka sa pag-testimony sa imuhang nasinatian diha sa imong pag-alagad sa Ginoo. Pwede ra gyud nga tawagan ko nimo dayong kanang ipasulti ka sa akong programa para makashare ka sa imuhang mga testimony, madunggan ka sa tibok kalibutan sa mga taong nagsunod ni ining atong panag-uban ang pulong mo kinabuhi. Niya dili lang sa kuan kanang video, sa dili ka makita sa video pero imo tingog madunggan. Di mo ko kabalo pa kay mo sit up na madunggan nimo makita na to ang imuhang video. Si Kimberly Balunto, kanus ana pud ka mag-live pastor? Ugma sa buntag mag-live ko. O niya magabi mag-live ko. Si Edney Obsima, maayong gabi pastor. God bless us all. Ang tao pastor kung mosunod lang sa pulong sa Ginoo at iyang ikinabuhi, makadawat jud og panalangin. Labi na sa ikanapo ipasinati gayot kanato kung unsa siya mohatag sa panalangin. Kay mauna ang iyang saad sa katawhan nga matinud-anon. Salamat kaayo sa Ginoo. Ika ni Sister King Simpron. Dumalin Alberto, request song, di ka nagkulang. Sa mga nag-request, mga kaigsunan, mga kong pasensya, kikinahanglan sad ko nga mo manamilit para pod sa ako ang asawa mo sa kong pamilya, no? Nagagabi iyata nga mag-uban sa programa. Salamat kay sa Ginoo. Kanya manamilit ako mga kaigsunan o akong hangyo yun i-maintain ang inyong pagkamay ng puon, pagbasa ng Biblia niya, pili ang inyong mga barkada, igala, pilihan. Ayaw iduol ang inyong kagalingon sa mga lugar na ang mga tentasyon. O kinahanglan na ang pagpanamilit, no? O magampo sa ta. O pagpasalamat sa atong buhi nga Dios. O pangayon na to sa Ginoo sa katong mo nang mo apil sa contest, no? Ang Dios maghatag kaalam. Amahan na mo nga Dios sa makagagahom. Salamat o Dios sa imuhang mga pulog, mga mensahe nga naghatag ka namo og mga pamaagi kung unsaon aron kami makabarog sa panahon nga naay mga tentasyon, mga pagsulay sa among pag-alagad kanimo. Salamat Amahan nga magmalampuson, magmadaugon gid kami kay ang panalangin nga mong giandam maoy among maangkog masinatian. Ayaw itugot nga kami mapukan. Ayaw itugot nga kami madala sa mga pagsulay. Noon ilayo kami, Amahan. O salamat Lord sa imong giya nga nagsugilon ka namo sa imong mga pamaagi aron kami matapangan, malayo gayud sa mga tentasyon. Sa among pagpamahulay, Amahan, uban ni kami pagpangatulog sa imong katawan sa nagkalaing mga lugar o dapit. Ikaw Dios mag-atiman, magaproteksyon. Bisan pa sa akong mga kigsunan nga mga listener sa Shiny PM 101.3 diha sa Alcantara. I-bless Lord imong alagad Pastor Chunril Kitodlas. Bisan pa sa simbahan o mga sakop sa mga yanang maong simbahan, ikaw Dios magablas.
Himo ang gaan nga malipayon sila nga magpaluyo sa alagad sa Ginoo. Alagad nimo nga mao si Pastor Junrel Kitudlas uban sa mga kapastoran. Salamat Ginoo nga ang tanan nga mga katawhan na ang kalipay sa pagpaluyo o pag-abag sa mga panginahanglanon o mga buluhaton sa imong mga alagad nga nagdumalag mga simbahan. I-bless Ginoo ang imong mga alagad diha sa imong pagpanalangin sa tanang mga taong matinud-anon. Salamat Lord sa imong pagkamaayo. Amo kang gipasalamatan sa mga pamaagi nga amo karong nakatunan o nadunggan na sabtan sa among panaguban. We declare blessing in Jesus name. Amen. Amen. Dalaygon ang Dios nga paday nag-amuma og nag-amping og nag-atiman kanato. Kini igsoon Pastor Gideon maingon na usab sa atong nga programa. Ang pulong sa Dios sa atong kinabuhi, ang pulong mo kinabuhi ko. God bless o good night. Pagday nag-aawit kanimo amahan Jesus, nagahalan mga pagday nag-aawit kanimo amahan. Ihalad na ang tanan, itugyan na ang tanan, diha kanimo Jesus among Ginoo. Hallelujah, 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 hallelujah. Ibayaw ka, iisa ka sa among pagdaig kanimo lang Jesus. Ibayaw ka, iisa ka sa among pagdaig kanimo lang. Ihalad na ang tanan, itugyan na ang tanan, diha kanimo Jesus among Ginoo. Hallelujah, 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 hallelujah. Musayaw ko, mulukso ko, mudagan ko doon kanimo Jesus. Musayaw ko, mulukso ko, mudagan ko doon kanimo. Ihalad na ang tanan, itugyan na ang tanan, diha kanimo Jesus among Ginoo. Hallelujah, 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 hallelujah.